Hello, good evening. Nasa ta sa atong programa. Ato ang kuan karon naa diri sa title na to nag-ingon the consequences of disobedience I. Fine and obedience are inseparable because obedience is evidence of true faith. Various consequences result from disobedience. The after effects are not always immediately recognizable or obvious, but just as seeds sown produce a harvest, these two are certain. The enemy of the soul longs to keep this knowledge from us in hopes we will esteem obedience lightly and easily fall prey to his deceptive tactics. Some people subconsciously reason that any consequence of their disobedience will be outweighed by what they perceive as the immediate gain of their decision. I am amazed by how prevalent this deceptive and deadly thought process is. This is the mystery or secret power of lawlessness. It is my earnest hope and prayer that these next 3 chapters will secure in your heart the commitment to never entertain disobedience. Arita. The sons of Adam will begin by learning from Cain, the firstborn of Adam. Cain was a farmer by occupation. His brother Abel, Adam's secondborn, was a shepherd. Scripture tells us in the course of time, Cain brought an offering of the fruit of the ground before the Lord, and Abel brought an offering of the firstborn born of his flock. We learn the Lord accepted Abel and his offering, but he did not accept Cain and his offering. Atong mabasa kini no, si Cain ug si Abel naghalad sila sa Ginoo. Na diri sa Genesis 4:5 nag-ingon siya diri. Nagkuha usab si Abel og pipila sa iyang panganay nga mga kahayupan. Giihaw niya kini ug gihalad ang pinakamaayo nga bahin ngadto sa Dios. Nalipay ang Ginoo kang Abel og sa iyang halad, apan wala siya malipay kang Cain og sa iyang halad. Ug tungod niini nasuko pag-ayo si Cain og nagmugot. So wala siya no. Kay ngano man ang halad ni Cain kay biya na sa mata ba no? Biya na sa mata. Nagitaw si ingon ba nga anang wala na process gani anang ang dili maayo ba yang ginabuhat no, dili ang pinaka best no halad ngadto sa Ginoo no. Diri sa act ato ni nga sumpayan sa buhat sa may ingon diri sa buhat. Buhat 5. Sige, ingon niya diri sa buhat 5. Buhat 5:11 unsay ang giingon diri? May magtiayon nga nagbaligya usab sa ilang yuta. Ang ngalan sa bana si Ananias ug ang iyang asawa si Sapphira. Apan sa wala pa madala ni Ananias ang halin sa yuta ngadto sa mga apostoles, gitaguan niya ang uban nga halin alang sa ilang kaugalingon. Misugot usab ang iyang asawa. Paghatag niya sa mga apostoles, miingon siya nga maura gayud kana kadto ang tanan nga na
nga halin sa iyang yuta. Og nangutana si Pedro, Ananias, nganong padaog ka kang Satanas na makaka sa Espiritu Santo tungod kay ang ubang ka kwarta nga halin sa imong yuta gitaguan nimo? Dili ba nga sa wala pa nimo mabaligya ang imong yuta, ikaw ang tagyan niini ni ana, ug sa nabaligya mo na kana, dili ba ana usab kanimo ang pagbuot kun unsaon nimo ang kwarta? Nganong naghunahuna ka pagayod sa paghimo niini? Dili lamang tao ang imong gibakakan kundi labi na gayod ang Dios. Sa pagkadungog ni Ananias natumbas siya og namatay. Unya miduol ang mga batan-on kaniya og giputos nila ang iyang patay nga lawas. Pagkahuman gidala nila kini sa gawas og gilubong. Og ang tanan nga nakadungog sa nahitabo nahadlok gayod. Paglabay sa mga 3 ka oras, misulod ang asawa ni Ananias. Wala siya makahibalo kun siya ni kabilokon unsa ang nahitabo sa iyang bana. Gipangutana siya ni Pedro, sultihi ako sa tinuod, maura ba gayud kining tanan ang kantidad nga inyong nadawat sa inyong gibaligya nga yuta? Mitubag si Safira, oo, maura gayud kana ang among nadawat. Busa miingon si Pedro kaniya, nganong nagkauyon man kamong magtiayon nga sulayon ang Espiritu sa Ginoo? Tan-awa na ana sa pultahan ang mga batan-on nga naglubong sa imong bana, ug ikaw ila usab karong yayungan og ilubong. Diha natumba si Safira sa tubangan ni Pedro ug namatay. Pagsulod sa mga batan-on, nakita nila nga patay na si Safira. Busa giyayungan nila siya paingon sa gawas ug gilubong tupad siyang bana. Tungod ni ana niadto nga mga panghitabo nahadlok gayud pag-ayo ang tanang mga tumutuo ug ang tanang mga nakadungog niini. So, yung ana sa gitawag sig ingon nga about sa tithes and offering. Nga gitawag sig ingon ba nga dapat dili gid magkasabot sa ingon ana ba nga kantidad gani, no? Dapat nga gitawag sig ingon ba nga dili magkasabot nga limbungan nila ilang kaugalingon. Kung dili magkasabot nga maoy ihatag ngadto sa Ginoo, i-offer. Exodo 20. Masay ingon diri sa Exodo 20:20. Busa miingon si Moses sa mga tao, ayaw kamo kahadlok kay mianhi dinhi ang Dios sa pagpakita sa iyang gahom kaninyo aron magbaton kamo og kahadlok kaniya ug dili magpakasala, no? Mianhi ang Ginoo aron magbaton og kahadlok nga dili magpakasala. Act 5 buhat 5. Sige ingon diri. Tungod ni adto nga mga panghitabo nahadlok kayo pag-ayo ang tanang mga tumutuo ug ang tanang mga nakadungog niini. So sa mga panghitabo ba nadunggan na, no? Nadunggan na nga dili dai maayo ingon ana, no? So ngari sa tithes and offering kinahanglan gayud nga gitawag sa ingon bang ihatag og tarong, no? Bahinon og tarong dili kay naapay maglimbong niini. Arita sa Roma 12. Sige ingon Roma 12:1. Daingon siya, busa mga igsoon tungod sa kaluoy sa Dios kanato naghangyo ako kaninyo nga ihalad niyo ang inyong kaugalingon isip buhi nga halad alang sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad kaniya sumala sa iyang mahimut-an. Mao kini ang husto nga pagsimba sa Dios, no? Unsay giingon nga ihalad nato buhi nga halad
balaan og hinangpunon sa Dios ang atong pagsimba ngadto kaniya. Daw sa dili man nato kuan nga murag kada Domingo na lang pud ta kanang hatag siya, pero kada kinsina man na, no, kada kinsina man na. So naara po na kada kinsina pud imong ihatag, no. Wala man na ingon nga kuan kun dili na sibo sa imong nga kasing-kasing nga kung kininsina ang sweldo, unsaon man na kininsina o kininsina lang pud kuan ug naalam po kay nanang gitawag sa ingon ba nga kanang paninda baron, pwede kada semana ka maghatag, no, kada semana ka maghatag ay naaman kay income, gawas mo wala income, no, mo nag-ingon dira nga ang tinuod nga halad busa mga igsoon tungod sa kaluoy sa Dios kanato naghangyo ako kaninyo nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon isip buhi nga halad alang sa Dios. Itugyan ninyo ang inyong kaugalingon sa pag-alagad kaniya sumala sa iyang nahimutan. Mao kini ang gusto nga pagsimba sa Dios. So nga ana, no, di lang pud kay di lang ko musimba kay wala man ko ikahalad, nasayop na sad ka ana, no, kung na kay kanang kuan income kada semana ka nag-income, pwede ka muhalad ni ana, pwede ka muhatag ni ana. Pero kung kada kinsina gitawag sige ingon nga kada kinsina lang po ka muhatag, pero nag-ingon diri, no, nag-ingon nga tungod sa kaluoy sa Dios ang balaan og hinangpunon, no, atong ihalad nga to sa Ginoo atong pagsimba. So ingana, no, kung wala man po kay income ay lang pud pagka hunahuna pangayo lang po to sa Ginoo pud og tabang ba, no. So dili na rason na dili ka manimba kay wala kay kahalad, wala kay kuan ana, no. So mo na din ang balaan og hinangpunon halad nga buhi ngadto sa Ginoo. Mo iya nga gi-challenge sa ato. So di lang pud nato ihimong rason nga di ta manimba kay wala tay kahalad. Ingon sa dire Genesis 3, unsay ingon sa Genesis 3:17-19, unsay ingon niya. Mingon usab siya sa lalaki, tungod kay naminaw ka sa imong asawa og mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kaninyo, tunglohon ko ang yuta. Sa tibok mong kinabuhi maghago ka una sa hilabihan aron ka makakaon. Mutubo sa yuta ang mga sagbot ug mga sampinit ug mukaon ka sa mga tanom sa kaumahan. Kinahanglan nga maghago ka sa hilabihan aron ka makakaon ngadto sa hangtod nga mobalik ka sa yuta nga mao ang imong gigikanan. Kay sa yuta ka gikan, sa yuta ka usab mo balik. So manay gina-deklarar sa itong pagkasala na ni Adan, no, kay nagpatalinghog man siya siyang asawa, no. So gitawag sa ingon ba nga pagkaon, no, gikan ang tunglo sa kang Adan pagkaon, no, maghago gid paagayo ang laki nga karon kay naanang po tinabangay naman ba na asawa no, na sa sabot, pero ang kana jud ng lalaki gi-curse gid sa Ginoo nga sa yuta ka mo pali maghago kapag ayo. Naliman kag pag-imagine ko ba about sa kanang kawan bitaw sa panguma, kautan lang jud ni sa akong ginikanan ang mga yuta, then tabunan kuanan dayon siya katong abono bitaw sa anang hugaw sa kanding o sa baka, no, mautoy kanang kuan kuan dito sa lungag sa kanang yuta, no, aron tambok aron makadala jud og puso sa mais, no. So grabe yung paghagog yun nga kay sa yuta man gikan abugikan yuta po balik, no? Hangtod jud na balik sa yuta. So curse, no, gitunglo sa Dios ang si Adan o si Eva o ang bitin.
So nag-ingon sa dinhi sa Hebrew, you should roll over it. The scriptures tell us by faith Abel offered to God a more excellent sacrifice than Cain, through which he obtained witness that he was righteous, God testifying of his gift, and through it he being dead still speaks. Arita. Si Abel man lang murag gyapon siya og buhi hangtod karon. Kay nagasulti ang iyahang mga buhat, no. Arita saak Hebrew. Iyahang mga buhat nagasulti paghihapon. 11:4 nag-ingon siya dire. Tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Ug tungod sa iyang pagtuo giisip siya sa Dios nga mantarong kay gidawat sa Dios ang iyang halad. Busa bisan patay na si Abel may pagtulon-an gihapon siya nga gibilin kanato tungod sa iyang pagtuo sa Dios. So sa lain nga tong verse, no, kay bisag patay na si Abel pero ang iya gyapon nga buhat mura gyapon siya buhi karon, no. So ingana sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga gitawag sa ingon ba nga dili ta maka-disobey. So paningkamutan lang sid gyud, no, pagsingkamot, no, pagsingkamot. Arita sa Genesis 4, pagsingkamot. Genesis 4:5. Sige, ingon dere. Apan wala siya molipay kang Cain og sa iyang halad. Og tungod niini nasuko pag-ayo si Cain og nagmugot. Nagmugot si Cain kung mandawan tayang halad. Kay ang halad sa unang panahon nanino magkuan man na og kanang kuan kanang mga kahoy di na naibutang sa ibabaw ang katong karne o halad nya. Dan kato kang Cain nagitawag si ingon ba nga wala man dawata ang iyahang kuan kay ang kung ilhan man akong dawaton ang kuan sa Ginoo kay ang aso nga padulong sa babaw, no, ang aso nga padulong sa babaw karon kay ang iyahang halad kay scattered man ng ana ba, no, so wala nalipay ang Ginoo. So muto siya nagmugtok siya. Genesis 4:6-7 ang sige ingon niya diri sa 6-7. Nag-ingon siya diri. Busa gipangutana siya sa Ginoo nganong nasuko ka og nagmugot. Kun maayo pa ang imong gibuhat, magmalipayon ka unta. Apan kun magbuhat ka og dili maayo, ang sala daw bangis nga mananap nga mag-atang sa pagtukob kanimo, nagatinguha kini sa paggahom kanimo. Busa kinahanglan dominahon mo kini. Dominahon mo kini. Kinahanglan nga i-stop na ba? Kinahanglan kita ang moral. Na kita jud ang moral dili kay kita na hinon ang i-roll. Ari sa Isaiah, ang sabi ingon diri sa Isaiah. Isaiah 66. Isaiah 66:4. Unsa giingon diri? Sama niya eh. Padadaan ko usab silag silot nga makapalisang gayud kanila kay sa dihang nanawag ako wala sila motubag, sa dihang nagsulti ako wala sila mamati, naghimo sila kadaot
kadautan sa akong atubangan ug gipili nila ang pagbuhat sa mga butang nga wala makalipay kanako. So no, unsay giingon diri sa 4? Naingon siya, padadaan ko usab silag silot nga makapalisang gayud kanila kay sa dihang nanawag ako wala sila mutubag, sa dihang nagsulti ako wala sila mamati. Naghimo sila kadautan sa akong atubangan o gipili nila ang pagbuhat sa mga butang nga wala makalipay kanako. So gitawag ka sa Dios, wala ka na mati. Nay naganha sa inyo hang nagasangyaw pero wala ka na mati nini. No? Kisa man ka ang Ginoo nga imong ilagaran sa kang klasya sa Ginoo nimo nga dili man ka mamati sa pulong sa Ginoo. Kuan man gid ka nag-alagad man gid ka. Pero anong sa pulong sa Ginoo mo di man ka manalinghog, no? Gitawag ka man na may niduol kanimo. Sa mga gitawag ka sa Dios, kay nay nagsangyaw kanimo. Kanang nagsangyaw nga nagdala sa pangalan sa Ginoo ba? Sa Hesus Kristo. Dili kay ang amahan lang mao ilhon. Kundi amahan anak no espiritu. Siya usara na. So nagingon siya diri sa 1 John 5:19. Unsay giingon niya diri? Kining tibuok nga kalibutan anaa sa ilalom sa gahom ni Satanas. Oy. Hallelujah. Mao na siya no. Unsay giingon diri? Biblical na. Ang Ginoo dili mamakak. Kining tibuok nga kalibutan anaa sa ilalom sa gahom ni Satanas. Apan nahibaluan nato nga kita iya na sa Dios. Og nahibaluan usab nato nga mianhi dinhi sa kalibutan ang anak sa Dios. Og gihatagan niya kita og panabot aron maila nato ang tinuod nga Dios. So gitigaan tag panabot sa Ginoo. Glory to God. Hallelujah. Aron maila nato ang tinuod nga Dios. Ug ania kita diha sa tinuod nga Dios sa iyang anak nga si Hesus Kristo. Klaro. Amen. Siya mao ang tinuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Balikon nako. Nag-ingon diri sa 1 John 5:19. Kining tibuok nga kalibutan anaa sa ilalom sa gahom ni Satanas. No? Apan na ilalom. Apan nahibaluan nato nga kita iya na sa Dios. Og nahibaluan usab nato nga mianhi dinhi sa kalibutan ang anak sa Dios. Ni si Kristo no. Og gihatagan niya kita og panabot aron maila nato nga ang tinuod nga Dios. Ug anaa kita diha sa tinuod nga Dios. Sa iyang anak nga si Hesus Kristo. Siya mao ang tinuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Busa mga anak, likayin ninyo ang mga Dios-Dios. Likayan ang mga Dios-Dios. Bisan pag wala kay rebulto din na, no, klaruhon pa ni. Basta wala pa kay rebulto din na. Unya, dobi nga. O sa imong gipaswabe. O sa gipaswabe nimo. Mao na siya ang imong Dios-Dios. Amen. Ore, sa Roma. Sige, yung tanan to sa Roma. Roma. Okay. Roma 8. O Roma 8:2. Sige, ingon niya dire. Kay human kita mahiusa kang Kristo Jesus, gigamahan na kita sa Espiritu Santo nga nagahatag og kinabuhi. Busa luwas na kita gikan sa sala og kamatayon nga nagagahom kanato. Ang kasuguan dili makakuha sa gahom sa sala diha sa atong kinabuhi tungod sa kahuyang
sa atong tawhanong kinaiya. Ang Dios mao ang nagkuha sa gahom sa sala diha sa kinabuhi sa tawo. Gipadala niya dinhi sa kalibutan ang iyang anak nga nahimong tawo sama kanatong mga makasasala aron mahimong halad alang sa atong mga sala. Ug diha sa iyang pagkatawhanon gilaglag sa Dios ang gahom sa sala. Gibuhat niya kini aron nga ang gipatuman sa kasuguan matuman dinhi kanato nga wala na magkinabuhi sumala sa atong tawhanon nga kinaya kun dili sumala sa Espiritu Santo. No? Gipadala sa Dios ang mao si Kristo. Og sa makausa. Dili man makakuan ang tawo niini kun dili ang Dios. Bulahan ka, gipili ka sa Ginoo. Yang pagpili sa Dios kanimo, utaro nga lang pud ang pag-response. Ana no? Mo bitay na ay daghang kasakitan. Kani bitawng daghan bitaw kayo nga mga pagsulay para na pagtulid sa tong batasan. No? Daghang mga pagsulay, daghang mga kuan para pagtulid na sa tong batasan. No? Para pagtulid na sa tong batasan. Daghan na itong maagian ng mga kasakitan. Daghantang dili matukib. Tungod aron matulid kita. Tungod na sa atong batasan aron matulid kita. Nag-iyon diri sa 12. Roma 8:12. Busa mga igsuon kinahanglan sundon nato ang Dios ug isalikoy nato ang atong tawhanon nga kinaiya. Kay kun magkinabuhi kamo sumala sa inyong tawhanon nga kinaiya, mamatay kamo apan kun pinaagi sa Espiritu Santo isalikway ninyo ang daotang binuhatan, mabuhi gayud kamo. So no, grabe medyo kadautan ng tao. Pero kung isulot nato ang kaluwasan, sulot nato si Kristo. So hayan, atong mga buhat ba, mabuhi gyud ta. No? Naman usahay mo sulbong ba no? Mugawas pero ang pulong sa Ginoo nagpa-remember gyud. No, dili ta magkinabuhi nga sa ato lang kaugalingon nga kabubuton kun dili. Ang kabubuton ni sa Ginoo may atong sundon. Nausahay mo sulbong. Nausahay mo sulbong no? Kamatikod mo. No? Musulbong ang pagkatawhanon. Lo. Wala atong mahinumduman. Nagibag-o na ta sa Ginoo. Roma 3:27. Sige ingon diri sa Roma 3:27. Busa wala gayoy bisan kinsa nga makapasigarbo kun gipakamatarong kita sa Dios tungod sa atong pagtuman sa kasuguan. Makapasigarbo kita apan ang tinuod dili kita makapasigarbo tungod kay gipakamatarong kita sa Dios pinaagi sa atong pagtuo. Nagatuo kita. Gipakamatarong kita tungod sa atong pagtuo adto sa Ginoo. No? Gipakamatarong kita pinagi sa atong pagtuo adto sa Ginoo. So glory to God na natay manlaban. Ando natay manlaban nga mao si Jesucristo. No? At sa James. Sige ingon diri sa James. Santiago 2:19-23. Nag-ingon siya. Nagatuo ka nga usa lang ang Dios. Maayo. Apan ang mga demonyo nagatuo sab og nagakurog pagani sa kahadlok sa Dios. Sa gingon, nagatuo ka nga usa lang ang Dios, maayo. Apan ang mga demonyo nagatuo sab og nagakurog pagani sa kahadlok sa Dios. Nagiyon sa 20, buang ka. Gusto mo ba nga pamatud-an ko kanimo nga ang pagtuo nga walay maayong binuhatan, walay kapuslanan? Sa unsang pamaagi, gipakamatarong sa Dios ang atong amahan nga si Abraham. Dili ba pinaagi siyang mga binuhatan, siyang pagtuman sa Dios, gihalad niya ang iyang anak nga si Isaac
sa halaran. Busa klaro kayo nga ang iyang pagtuo inubanon sa buhat. Nahingpit ang iyang pagtuo pinaagi sa iyang mga binuhatan. Napamatud-an ang naingon sa kasulatan. Mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo giisip siya sa Dios nga matarong. Gitawag pagani siya nga higala sa Dios. Busa nakita nato nga ang tawo gipakamatarong sa Dios tungod sa iyang mga binuhatan ug dili tungod sa iyang pagtuo. Busa nakita nato nga ang tawo gipakamatarong sa Dios tungod sa iyang mga binuhatan ug dili lang tungod sa iyang pagtuo. So mausab kini ang nahitabo kang Rahab nga nagbaligya siyang dungog, gidawat niya ang mga espiya sa Israelinhon o taguan sa iyang balay. Gitudluan pa niya sila sa ilang agianan aron makaikyas sila. Busa tungod sa iyang gihimo, gipakamatarong siya sa Dios. Ang lawas nga walay espiritu patay. Mauusab ang pagtuo nga walay binuhatan, walay kapuslanan. So no. So magkuyog yun ni ang buhat. Magkuyog yun ni ang buhat ug ang pagtuo. Magkuyog siya buhat, pagtuo, buhat. So kuyog gid silang duha. No, dili kay usa lang. So ayun sa dire Genesis 4. Sige sa Genesis 4 city. May ingon siya dire. Kung maayo pa ang imong gibuhat, magmalipayon ka unta. Apan kung nagbuhat ka og dili maayo, ang sala daw bangis. No? So bangis, no? Unya nangutana ang Ginoo kang Kain. Hayan ang imong isuon. Mitubag si Kain, ambot wala ako masayod kunain siya. Ngano ako bay tigbantay niya? Mana siya, no? Nangutana ang Ginoo kay ngano man ang dugo, no? Ang dugo ni Abel nagasangpit sa Dios. No? Sagrado ang dugo. Ang dugo sagrado. Isaias 14. Sige ingon dire. 12:17. Nag-ingon siya dire. Nahulog ka. So mo na siya, no, ang si Satanas, no, si Lucifer, nahulog ka sa langit, gikan sa langit. Ikaw nga gitawag nga kabugwason. Gisalibay ka sa yuta. Ikaw nga nang lupig sa kanasuran, miingon ka sa imong kaugalingon. Saka ako sa langit ug ibutang ko ang akong trono ibabaw sa mga bituon sa Dios. Mulingkod ako ibabaw sa bukid nga tigumanan sa mga Dios didto sa amyanan. Amihan, musaka ako ibabaw sa mga panganod. Tupngan ko ang labing halangdong Dios. So tigtupong siya sa Ginoo, no? So muna nga yun yung kalibutan na atong makita ang mga buhat ni Satanas. Muna kita mga kanakan sa Ginoo magkuan kita mag-aware ta sa binuhatan sa kaaway. So gitawag sa ingon ba nga bisan pa man ang tanan nakahinulsulta, undercover gyapon ta sa Ginoo, no? Undercover ta sa Dios. Giingon siya dire. The consequence of disobedience. Nag-ingon siya. Hallelujah. If you had told Cain when he was a young man, still tender of heart and serving God, one day you will murder your own brother, he would have been shocked and quickly responded, "That is impossible. I'd never do that." Yet later he opened himself up
to lawlessness and committed what was previously unthinkable to him. People both in and out of churches will one day stand before God and be judged for this lawlessness. Yet, if you could have followed the curse of their lives, you could never have imagined they would end at such a destination. Every now, they would never dream themselves lawless, but on the day of judgment, when truth is revealed, they will wonder how they drift so far from obedience to the ways of God. The sad answer will be they did not love and embrace the truth of being under His cover. There is only one hope for people in deception, that God's mercy will open their eyes, that the light of His truth will dispel the dark round of deception. The cry of my heart and the purpose of this book is to gitawag sa ingon nga safeguard people from the mastery of the deceptive power of lawlessness, and to expose the light of truth to those already answered, ensnared in its grip, and thus set them free. Na ato jud i-preach ang message, no, ato jud i-preach ang gospel para nga daghan pa jud ang mamisteryuhan ba nga makatawhan. I also confess I do not write this book as one who has never been deceived by this secret power of lawlessness. No, I have found myself under its terrible grip, and God in His mercy exposed the error of my heart and ways. I share with you what I know and have been delivered from. I am so grateful to our precious Lord for His tender mercy. No? Napata sa mercy karon, merciful. Panahon pa jud, panahon nga maghinulsol, no? God graciously attempts to open our eyes to areas of disobedience, but as with Cain, we will not see truth until we first humble ourselves. And the next gitawag sa ingon ba nga si Cain, wala jud siya maghumble siyang kagalingon, ningon pagid hinuon siya pag-ingon sa Ginoo nga mauna, ningon din siya, bugat ra pud kay na nang kuana oy, sala kanang kuana oy, parusaha oy, kay palakom sa Ginoo, layo kay tanan. Ningon pagid siya nga, di ka ko patyon dito, ingon ang Ginoo, dili lagi ka patyon. Muna nga gipatikan si Cain. So maningon siya nga nalayo ra gid siya sa iyang pamilya, no? So bisan pa ni ana apan naargi hapoy kaluoy ang Ginoo ba nga wa gid siya patyan, no? Wala gid siya patyan si Cain sa Ginoo, gipalayo ra siya, gipalayas ra siya. Wala na siya dito sa sa ingon ba, wala na sila dito sa ilang gipuy-an. Palayas siya, gipalayo siya sa Ginoo. So sa atong mga kinabuhi nga gitawag sa ingon nga ato ra gyud sa atong kinabuhi, kita ang magdesisyon na atong desisyonan na mga lagad kita og musunod sa Ginoo. Dili kay ang ato rang kaugalingon maoy atong kanang unod nun lang ba, gusto ko ani, gusto ko ana, di lang ko manimba oy, di lang ko magkuan oy, murang gyapon ako lang gyapon balikon na nisimba ta kay maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Wala ta ni simba kay maayo tang tao. Ang simbahan, ang balay tigumalan, mo na gitawag sa ingon na mo na itong hospital sa itong mga kalag. Hello, wala ta ni simba nga maayo ta oy.
Simba ta kay mayong Ginoo sa itong kinabuhi. So pahinomdom lang nga dili kita mingon kana sila nimba sala na gyapon. Di gina mo rason. Kung tinuod ka na nga lagad ng Ginoo, musimba jud ka. Kung wala kay gipangbati si mo ano murag gitaw sa ingon bang di nakakalakaw dira. Kung dili makalakaw pa ka. Simba jud ka. Duol ka church, no? Kay mo ni hospital sa itong mga kalag. No? So, mapon akong pambit. God bless.